Alas, inday, muadto pa man tag pagadian, day, sayo man pa ka nag-inom ana. Say mang say dinaship, say ngalan na. Kailan na, day? Is Wern or Si French. Is Wern or Sakto, Chip! Ay, di kita katawa. Ay, di kita katawa, Chip. Maigo ka ron sa stream or Ingsa mo, sige ka. Stream or Nindot ta day kay ginger man mararag ginger tea ba unya ang alcohol ana 3% ra. Si Ginger Day. Ginger. Oh, bakit Ginger? Unsa nang ginger? Ha? Unsa nang ginger? Gamay nag alcoholic. Dili oy. Ay, sada. Ginger ba ginger? Wa ka kasabot usa ginger day. Ginger ba? Ang ako mo sabtan ng Ginger Day kay Ginger. Mini-mini man siguro kakatok-katok kung sunod. Nabuing. Wala ba? Tanaw, basahan diha. Ah. Ay, Swen or Kana ka. Nabuing man. Kasi pagbasa ni Muli. Kanay Asa na si Asa na muli. Ah, nabaangak ka. Ang kuan ba ginger basahan diha kanang gagmay. Ay, kaya man kaya kini. Oo. Kulugo sa mamaklaro day. Nagwapa. Naman ni no warning. Ang gigino ko. Ah, nakuan mo prinsip di katawa. Lami dahil sa nanay lami ang Swerm or plami kayo oy. Kailan na, muli? Oh, muli. Ang dali pagbasa ni Chef. Ay, mol. Miyol. Ay, mule. Ay. Hapit-hapit, mule. Muli, nagino. Tabuang man ni mo. Dahil sa iwa po ni mo niinom anak. Day, maadto pa bitag kuan day resort. Sus, day, ginoo ko day, mainom ta ko daan. Ma, para siguro dili siya mahongan ni kuan Sandra. Unya unsa may iingon ni Sandra inig meeting ni ron day. Ay, kung ano, nanggawas sa mga syokoy sa dagat. Kiting init. Agay. Ay, Muwa muwa. mo magbasa na rin kung unsa po diyang day. Ay, dito ron, unya. Uy, ay, Manginom ta unsa ano si Sandra? Uy, Sandra, manginom tag stern off. Iswer na. Muli. O, katong naimuli isa tuloy, tunga-tunga. Agay. Muwa magdaya ka. Gani, Lami day. Lami man na siya day. Ginger man na day. gani, ang ginger sa mga kay ginger mo. Unsa may ginger wax? Ginger English na siya sa Bisaya unsa man ang ginger? Ang gani na ginger. Ginger day, ginger ba ginger? Ah, no alcoholic, no. Gamay ra siya alcoholic. Dili day si Inday bitaw no kay tarunga guday. Stern or Kay princess. Taba, Chef. Sab Ina mag-stern or po. Iwala na, kulang na yung palabi niyo na gabi. Ngadto mami pagadian ron mga kapobre. Ambot si Inday mura siya nagpanguan, nagpanagana makamit ni Sandra. Basig uy, si Sandra imo forever day ba. Buto na. Init na gid kay nagawat mga chukoy. Ako pa tong tiwaso ng isa. No, si Inday pulubog man kada eh. Mga kapobre, tubil sa tani. Tubel sa tani kay ma haungan taros kabayo sa mala. Mao day ni tubil sa nanchis. Mao day. Okay, mahaungan taros to nung ka. Nyag Englishan kay Sandra nga, "Why are you here?" Ah, Ay, sige ay hair na kay gukas mo kinumo na sa karon. Ay sige init English. Kabalong maigo ta sa isa ka litro sa English hayang ta. Agay. Nya sandraha ka. Yan Sandra ka. Gabi daw niya. Abi na kog muli ni molds man ni ay. Agay. Layo. Bala di ko kabasa chip. Ang importante nagpakatuto ako sa aking sarili. Ah, the best jud Inday eh.